bata. Ako kan di kanding banyak. Kaya ako nang sagot. Mga din yung juga din usaba. Ang dami ng kopi. Okay, number dia wala purok-purok na. Sun ok sa amin. Son of Tamanco, Valencia, Portugal. Ma'am Flor, salamat sa paniunto. Ay, wala ka nakati? Di pa, uy. Nang masing malimtan ni ako abang pagpasalamat nila ni Ma'am Ames o ni Ma'am Flor. Nice kaayo raba ning ilang gi. Andam na to. Hi, Ma'am. Hello. Say nga na to, Ma'am? Kisay pa nga na to? Oh. Gina Nalia. Ah, sige ma'am, salamat. Among guys, di asa na na isang in. Mga buutan ni sila ani. Nga nagipuyan nila ni Ma'am Burato oh. Na kuan. Na pension house. Di atiman may pag-ayo nila ni Ma'am oy. O bunga nga pagkaon sa paniudto. Gikan sa opisina guys. Sa barangay hall dito mo din ni udto. Kami si Ma'am Nim. Ang sartos Ma'am Nim. CR pa man to. Salamat ko guys kay niagi ati mami paniud ko. So mora to guys. Oh ni ades Ma'am Nim, oh Ma'am Nim samsay iskasulti nimo sa atong paniud ko. Wala lang, nice. Nami jamo. Medya mo nga paniud to bunga maman. Yes. Bunga. Bao ni amo ang guwapa nga sekretary. Wapo man ni, wapo kita niyang vlog. Ga-vlog na ba ka ma'am? Pero kung ano to amo, ano pang ato? Unsa nga Pilinggira ang imuhang channel. So guys, Pilinggira palihog, subscribe na mo kang Ma'am Nim pa nga channel. Og ayo kalimti sab guys ang bulanong dako. Senior citizen na ni guys, pero tagaig chance in town nga makapasar in town mi sa YouTube. Salamat guys. Bye-bye. Aircon man. Hangin bitaw, hangin man. Ako lang may bawo. Happy birthday mo. Ari ra ko guys. Bye-bye. Si Ma'am Jerry. Hello guys, si Ma'am Jerry ni out guys. Atok ning paistorya kung siya ang kasulti karong hapuna nga ni ata karon sa atong vlog karong hapuna. Bisaya ito. Yes, ma'am. Hi everybody, ni ami ka duty mi isip mga servant sa damo pagserbisyo sa barangay. Mo abi-abi kinsay na mga problema, na katuyuan namo. Kauban ko ni Lily. Oh, mao ni ang HW kinaabtikan. Kauban usab, di pa yung
si Jennifer, tingog. Hi Jennifer, saya atong ikasulti karong hapuna. Naduha na tong pangag dayo. Unsa ikasulti stay? Si Smile kay. Napoy minamaw na mong tanod, guys. Sus, Ginoo, gwapo kay nga tanod oh. Ay, nagpa-cute pa. Dapo na mong siksing gwapa nga sekretary si Ma'am Uy, Nimpa. ikaw nagsinggol Sid pa. ka Kasi hilom. manita. Lisod po yung single kay makakita ang bana ni ihawon ta. Dili ba si Miyok ba? Guys, kinsa makinahanglan diha og kanang banahon. Yay, single na muna tanod. Si Romeo Asa na Pilipino? Barangon. Ang Ginoo ka dyan po ko nga. Ang Ginoo ko. Kauban na mong Rich W si Jennifer. Ay, hindi mo dali. Katong national. So guys, karong hapon na nalipay jud ko kay gikamit nako silang tanan. Number Bye-bye. 548. Puwel ta to na. Huwag na mo comment. Kato ganing